Mga igsoon, mga anak sa Dios. Niadtong mga nilabay nga adlaw, nalakbitan nato ang didake, ang usa sa pinakaunang mga sulat sa unang mga siglo sa Kristyanismo. Niadtong solemnidad sa Santissima Trinidad, ningon ta nga sukad pa sa unang mga siglo sa Kristyanismo, ang Trinitarian nga pamaagi sa bunyag, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, practice na sa simbahan. Ang didake nga gitawag usab og the teaching of the 12 apostles, usa ka sinaunang sinulat sa unang siglo nga gihimo aron tudluan ang mga bag-ong Kristiyano sa ilang pagpuyo isip sumusunod ni Kristo. Ang pulong didake gikan sa Griego nga buot ipasabot, pagtulunan, o kini siyang gitawag nato og instruction. Interestingly, diri sa didake, nalakbitan pod ang amahan namo. Ngingon didto nga ang mga Kristiyanos magampo niini kada adlaw 3 ka beses. Kini nagpakita nga sukad pa sa sinugdanan, giilan na sa simbahan nga ang pag-ampo dili lang ritual, kundi relasyon tali sa anak ug amahan. Sa ebanghelyo karon si Jesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an nga kung mag-ampo sila, dili kinahanglan ang daghang pulong nga walay sulod. Iyang gipadayag ang tinuod nga sulod sa pag-ampo pinaagi sa paghatag sa amahan namo, nga dili lang modelo sa panulti, kundi pultahan pod sa kinabuhi nga puno sa pagsalig sa Dios. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang amahan namo nagpahinumdom nato nga kita anak sa Dios nga mahigugmaon. Ang amahan namo dili lang usa ka linya sa mga pag-ampo nga atong gisulti balik-balik matag misa o rosaryo. Kini usa ka lawom nga pag-angkon sa atong pagkaanak sa Dios. Usa ka pagtuo nga ang Dios nga atong gihangyo dili lang makagagahom kundi amahan nga mahigugmaon. Sa unang pulong pa lang, amahan namo. Atong giangkon nga kita dili ulipon, kundi mga anak nga adunay kasiguraduhan nga kita iyang amumahon ug unungan. Amahan namo. Kini nga pagkaanak dili lang personal, ang namo nagpahinumdom nga kita usa ka komunidad sa mga magtotoo. Kita mga igsuon, wala mag-inusara sa pagduol sa Dios. O gitawag nga mag-ampo dili lang para sa kaugalingon, kundi para usab sa uban. Ang amahan namo usa ka panig-ingnan sa prayer with identity and purpose. Dili lang kini paghangyo kundi pag-angkon sa atong dignidad isip mga anak sa Dios nga nagkinabuhi sa gugma. Kini nga pag-ampo no kung kinasing-kasing gayud, makausab sa atong tan-aw sa atong kaugalingon, makausab sa atong pagtan-aw sa uban, ug makausab sa atong pagtan-aw usab sa Ginoo. Ang amahan namo nagpahinumdom nato nga kita anak sa Dios nga mahigugmaon. Ikaduhang punto, ang amahan namo nagtudlo nga ang kinabuhi sa Kristiyano kinahanglan puno sa pagpasaylo. Ang amahan namo usa ka pag-ampo nga dili lang nagpaila sa atong relasyon sa Dios isip mga anak, apan nagtudlo usab sa kinaiya nga angay natong puy-an isip tinuod nga Kristiyano. Usa sa labing lawom ug lisod nga parte niini mao ang mga pulo nga forgive us our sins as we forgive those who sinned against us. Matthew 6:12. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami usab nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Dinhi ato makita nga ang pagpasaylo dili optional. Kini sumbanan sa atong espiritual nga kinabuhi. Ang Kristiyanong kinabuhi sumala sa pagtudlo ni Jesus, dili lang kalipay sa pagdawat sa pasaylo sa Ginoo, kundi kalipay usab sa paghatag niini ngadto sa uban bisan pa sa kasakit nga ilang gihatag. Ang pagpasaylo dili sayon
pero kini porma sa pagka-Diyos nun sa kinaiya. Kaya ang Diyos, mao mismo ang puno sa kaluoy. Gingon ni Jesus sa Matthew 6:14, "For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. Kay kun kamo magapasaylo sa mga nakasala batok kaninyo, ang inyong amahan sa langit magapasaylo usab kaninyo." Ang pag-ampo sa amahan namo nagpahinumdom kanato sa usa ka conditional nga kamatuoran. Ang pasaylo na atong gipangayo kinahanglan usab nato ihatag. Kini ang spiritual nga golden rule sa kaluoy. Gihatagan ka, busa hatagi sad ang uban. Pananglitan sa kinabuhi ni Saint Maria Gorete, bisan siya gidunggab og hapit na patay sa usa ka lalaki nga misulay sa paglugos kaniya, iyang gipili ang pagpasaylo samtang nag-anto sa iyang katapusan nga mga oras. Ang amahan namo nagtudlo nga ang kinabuhi sa Kristiyano kinahanglan puno sa pagpasaylo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang amahan namo dili lang usa ka awit o kabisado nato nga mga pulong. Kini usa ka panaw ngadto sa kasing-kasing sa Dios. Kung kita mag-ampo niini, gihagit kita sa pagbag-o sa atong panglantaw. Nga kita mga anak nga giatiman ug nga kita gihagit usab sa pagpasaylo sa mga gipasaylo kita. Kung ang pamilya makat-on sa pag-ampo niini matag gabii, mahimong simbahan sila sa panimalay nga puno sa grasya. Busa magsugod kita sa pagpuyo sa amahan namo. Dili lang sa sinultian, kundi usab diha sa kinasing-kasing gayud. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.